Assalamualaikum. Ate, testing namin sukat tagakin. Manalut ako ah. Ate, sukat tagakin. Ate, tadi na ako pa siya. Pagod na kami pa na pagod. Ito, may apon no. Napon no, napon laga kami din. Ha? Nakini? Ya, dun mali na katanon. Ay kuya, dun mali no. Ha? Sa mga lata Tiga, pakilang sa katika. Shout out kay Aida. Ah, pelaga tanong? Aduh, pelaga kami. First time pernah aku anak tiga kami. Foto si Bunso, aku si Ate, si Mag vlog, foto sekalian. Gini pun masalah ini. Auto sa Bunso ka na ako natutulog. Ayan, tutulog na digawan. Digawan man nila. Auto man sa kuya mi. Katan si kuya. Api abis ko kabaling sa ingad at tracking. Api enjoy ta ginawa ta. Go ahead. May ano tuwag yan? Tuwag lantay o tuwag? Ha? So lantay niyan?
Juga sa dulce ano? Lima mana? Pablo sila, lima ma. Ito, koto ay sukuan na lansa. Lansa, awang. Awang ay mutu, pambuto. Pambuto kayo na naso. Ay, pambuto kayo naso mga pipigilin. Pambuto na na yun. Sayang na, pambuto. Ila yang ada. YouTube sih betul. Welcome my guys. Nakapila yung ako, ano yan? Message yan. Da? Liw mo ano? Talo kata. Liw mo ano? Talo di man tay. Mana dia sa message sa siyo? Liw ako to gitu. Ano nga mali ito. Kata ko di man tay ka. Dahil sa text. Lagi ya. Ako to. Ano? Talo kata di dunia ka. Gulay. Ano siya na diyo ko? Liga pulugan na sa salad. Nandito siya na? Ano siya to? Sindi sa kagaya, ano na ba? Nakauto. Gitu na perpidi. Hindi na sila mo. Oo. Pulugan na salad. $60 pogi ya kita cellphone kita. 60 pogi. Hah? Bantu itu. Y20 di ba? Bantu tapos ang puro. Nadita na po na yung palaga. Di ba pinibayaran Jokwan, lantay niya? Sisi kami man to sa akwa na matnog. Bili kami sa ingad. Importante bili nga namin ito.
Matitinto mulak na. Dari kami mapasada ko mga tulay niya na. Ha? Dapat cuma mapasada gumamit. Gibu bisa ka pangimitaw na talo ka sakit. Apa nang dede nakakuan na lantai. Gumamit sa makina. Menuntut ako sa kanina. Akuan gina mo. Makino. Masin. Lagi ka mo pangamitan na. Di ka pa sadi. Kanta orang tu na, hindi orang tago di ibu boxing. Wala sa boxing dyan, ako mo na na. Ito na. Lagi sila. Hindi. Pambut. Ano nyo, anak ko buluan. Nama pa emang buena lagi. O di gitu, lagi gitu mamuna akuan. Kekualungan lagi. Kebinasa. Oh, ya, alis na kami. Welcome to my guys. To my YouTube channel lah. Untuk tanil lah. Foto sa pambuti ko bapak. Tagal pa. Ayan o. Ay, di pa. Tinakit pala nila yung hagdan eh. Ang tagal-tagal. Binubuhat pa ka mo. Uy, shout out. Kung mga pagagabi sa Marawi. Nasa tutunog tayo sa mga truck na rescue may susurat. Ha? Rescue. Rescue? Uwas. Na naman lagi ito, no? Rescue. Tapos, report. Uy, mo. Auto siya ito, rescue. Okay. Na-rescue ta naman mo. Ha? Saya dah boleh nak segi ke medok. Abo balto nang today ni sa ada ko no? Dala di. Ha? Abo balto. Kaya kaya nun doon. Disla yan. Apa amyan dulu? Ada selan kami, miya kawan ni welding. Nakatip yan deh. Nakatip pelaga kami, tulak kami din. Ganun ba? Guys. Ayan, panoorin niyo, alis na kami. Ganito pala sumakay sa ano ba tawag dito amin? Abal-abal. Abal-abal, balo-balo. Balo-balo. Kuno ta balo-balo kuno to. Nagigidi kaya pagdaan tanwa. Tunay nga ganyan, abal-abal. Ha? Ba ko na naman yung mga lala. Mini. Mini. Mini ba ko? Train daw.
Ba't kasi pinagtatawan na eh, tinatanong ko lang, tinatama ko lang yung ano eh. Kasi baka mamaya may tawag ko dito, lansa eh, lansa. Kaya video nga dyan dito. O siya may tago sa ingad na lansa yung tutano siya. Lansa amala. Yati tita no? Hindi, wag na train na lang, bus na lang. Itong sinakyan namin bus, ayun o, palayo na kami o, ayun o. Ayan o. Hanggang mawala yung signal ko, hindi ko napuputulin to. May signal ka dito, globe to. Yung satellite nila. Ayun, satellite nila, globe. Diyan magak mong check-in. Ayan o. Under. Ayan, naalis na kami, bye-bye. Bye-bye, ingat kayo na iwan. Subar ko nang yabig dirap bibili. Ha? Mapapano-pano na. Eh, kaya watan na kami dun sa pantalan. Pantalan. Ha? Ya, kaya na akong... Ano pa? Ano ito na pantalan? Kita lihat din. Yang... Pati ko to sa makina niyan doon na. Oh, yung bagi pa. Dila pa katisunan yan na. Yan nagganti ka na. Paman apa baligtad din eh. Gitimbulin niya na unan. Lagi na belun niya na yan. Ah. Lagi-lagi tinog siya ako. Ano ko tison? Ano ko to siya. Auto session. Tatan. Mau luga sila po nanay na miyaw lugo din. Gina mo mga tao sana tignan ba tanong tagagita rescue. Tignan siya na kilo na rescue. At rescue ko din. Ah, ternyata pinibulak siya ikugagiya ko pagdatan no. Auto. Ginan siya ikugin. Nang tatago doon na lagi dito ako na. Lagi dito ah. Sewatan na kami dad. Sewatan na kami dyan, New Base siya. Wala na kami sa New Base siya. Nasa kampo na kami. Ako tapos. Kalau kita kilut tau, benda mga sadar yun. Ha?
Salamat ko mga pagagana di ano mo tay. Alam ko man sa wasa. Dapat isupit lagi ako na. Kau madala isla siyo. Kapay mo siya ito natawag siya. Madam siya. Di ako gusto siya ya. Pakadaan lang yung sa di mentay ya. Bala-bala sa ano no lu. Mentay kanu.
Hindi na pala pa iuwi ko, kanina iuwi ko. Peter pa kanina. Kaya malapit na kami sa isla, oh. Puting buhangin. Wala na nanonood sa akin. Paano ba yan? Kahit pala umandar yung sinasakyan namin may signal pa.
nga, mahina na yung signal ko. Mahina na nga. Kaya ano na. Antayin ko pagdating namin sa ano, kabilang